and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Wa ko masayad kung handod ka no sa nakapugngan ko ang akong kaugalingong uban ka. I'm so madly, deeply in love with you, Abby. Jeric, please. Jeric, buhiin ako. Abigail, Jeric, Jeric, kung sa pabuhiin ako. Nahatlog na ko, Jeric. Abby. Abby. Jeric, ayaw. Jeric, kung sa pa. I'm sorry. Na-carried away lang ko. Pero, bisan pa man sa pagpanginit nga akong kibate. Was kong nahuna nga pugsun ka. I just wanted to kiss your back. And I'm sorry nga gibuhat ko ka na without your permission. Sorry, Abby. I really do. Get up. Sige na. Gawas na. Am I forgiven? Misaad ka, imong tahuron ang akong pagkapapay. Ug barugan ko ang maong sa Abigail. Pero hapit ka malimot. I'm sorry. I'm really sorry. Though taas ang akong respeto nimo. But I'm still a man. Wa ka lang masayod sa kong pagpugong. Kun mao, magmahay na ba ko og sugod sa kong pag-uban nimo ning maong dapit? No, please. Don't. Kun mao palihog. Ayaw nag-uspang imong gibuhat ka kanina. Giisip ta ka nga usa sa akong mga suot kay hikala, Jeric. Ug dili ko gustong maputol na. I'm sorry. How do I make up? Sige, nagawas na. Kalimtang ta ang nahitabo ka rin. No. Nasayod kong nasuko ka pa. Please. Muluhod ko. Pasaydoon ako nimo. Jeric, ayaw nagbuhata. Ayaw pagluhod. Barog, please. No. Barog. No. Mubarog lang ko kung pasayloon ako nimo. Oo na. Sige na, barog na diha. Kalimtan nato ning hitabua. Aron dili ta ma-conscious sa usa-usa. Lain kayo kung mahitabo na, di ba? Nag-uban ba yata din hiyo niya? Mo na'y mahitabo. O usa pa. Lingaw ang atong gianhi dinhi. Busa mao ka na ang atong buhaton. Thank you, Abigail. Nagakus ka na sab. Oops. Sorry. Uway mali siya, tinod. Gusto lang ko nga magpasalamat. Di ba may mong magadad-anad ka na karon? Karon pa lang. Nakahigala ka og klingi kayo. Dili. Ay, I wish na bayot na lang ko. Aron libre na kong makagakos ni mo. Unsa? Di ka sure. You look so happy with that smile from ear to ear. Oh. Phoebe, please. Not now. Di ko gusto makiglalis. Dili sa po na makiglalis ni mo. That's the last thing I wanna do. Kaday ba ka gusto kong buhaton na pa ni mo? I wanna make love with you the entire day. Sama ka ni ato pa. We do it anytime we like. We make love from... Mahimo ba, Phoebe? It wasn't make love. It was sex. Purely sex. Please, know the difference. Ouch! Sakit to, ha? Pero kung purely sex lang ka to, why do I feel loved by you ni atong higayon na, Jeric? Please, nasayop ka sa imong antisipasyon.
Ug mahimo ba? Muhunong ka na sa pagsigig sunod-sunod ako. Let me in. No fucking way! Makalakot. Makalakot. Sa imong kaidlas, Jeric, ipaniguro ko na sa ako mga kamot ra gihapon ka mahagbong. Shit. Ngano sila man si Abi ang nagduol og lawak? Dapat kami unta. Litsyoy. Buwis na itong buyana sa front desk da. Huwag yun madaghangyo na ako nga ipaduol ang akong room din Wa na ko na bakante. Ug to ami sa tumoy nga bahin. I want to be next to Jeric. Pero dili mahimo kay si Abi ang naas iyang duol, which is more makalagot. Abay! Abay! Abay ba? Di ba ako nga pa ka matog? Uy! Basta ibutang nga mo. Ang imong kamot ibabaw sa imong agtang. Kay ba ako nga pa ka matog? Ang gipiyong-piyong. Klaro kayong gipiyong-piyong ra ka, uy. Bango na ba? Asa man? Bay! Ay! Uy, kinahana. Manong ka ba akong bitok, bay? Unya, wa ko ni kaldero din, sud sa atong kwarto. Ato na tos di na, bay. Kay, gibit-bit nilang kaldero. Di kay ba lotus din na. Di lagi. Iya, siya may nai kwarta. Wa man ta. Na ako, Wa man ko. Patay ko. lubong ka. Wah, salmakutan. Bango na ba? Sakit kay bay. Imong ko? Oo na. Resulta na paggutom. Wala ba doon mo? Mga, tali na. Ato nagatuon sila si Dina. Aron kakauna ta. Abay, mabarugan ka nina kung maong duwa. Nga akong isudlan. Huh? Sa akong kagustuhan nga pasiluson si Abi. Murag na unday mo gustari. Kay mas magselos mago matahigayon nga makita na ko siya kauban atong Jeric. Lagot ka itong guwang ni Dina? Saan? Ha? Salpakuta. Gusto ka? Atong pariglahan? Oh, tara. Unsa? Maldito. Maldito na gini mo, abay. Uy, bailenti na magkakagutok. Mamarigla naman ka. Tsok ra gitong ako, maninuod lagi ka. Kasi ba'y nag-ingon ni mong mamarigla ta? Tan na. Mukhaon ka. Mag-awas na tagi ka din Huwag klaro ni ang abay na ako, eh. Sige, tana. Una, Ingon ka, tana. Yan karon una. Unsa man gyud? Ano ba talaga, baby? una o gawas. Kung sa day magdungan ta? Di ta masuot sa pultahan, uy. No! Kujanti siya nga. Kujanti bangat sa ilong. Pawas ka huot sa dughan, abay. Kasumbag ko kay ko. Nya, ikaw rabay nasa kong duol. Ay, unsa? Ay, Uy, hala. oh, The door. Someone is knocking at the door. Andy? Uy, salamat! Tanay may abot. Rescue! Katong baha, wa kay rescue diya. Kaning automatic ni siya. Itong bahas Manila, do kay rescue. What pag mutuangan ka ng sa baha. Alay na tayo na, bay! Mau na di, bay! Kao na isunod na ni! Wow! W-O-W-W-W! Wow! Ano ito ni mga on? Uy, kanindot ko! Oh, ni ang kita din dapis bay bayon. Kanindot sa sit-up sa ilang kananan bay. Aboy, tanawa. Na yung mga nubok nga lamisa. Nga nga adap lining bay bayon. Unya, bagya. Tanawa, bagya ka sa bas ang mga on. Pero nainoy unlan nga kalingkuran. Sasyalo! Salvakutan!
ilang unla din para lubot. Sa ato kay, para sa uman. Naka-order na ko ahead. Gisat up na nila sa tong lamisa nga tong pagkaon. Nara, oh. Grabe ha! Kadagkan ko din ikaw na! Pamahaw pa ni! O, lawas na ni paniud to. Pamahaw pa lang. 8:30 pa lang, di ba? 8:30! 8:30! Sorry, late ang nakakaon. Nakatapi lang magot ko. Thank you, Dina. No need to thank me. Sige na mga unata. Gigutom na sab ko. Sige. Dali. Kupot na ko aron makatarong kag ka. Thank you. Wow! Ay, ako paborito kanina na ya. Walinik ka, kaila kag walinik kinilaw mo ri. Awang ila kinilaw abay. Tanawa, nalagi buwak sa babaw. Makaon sa ning buwak? Suwaye, bay. Ay, di lang ko, di lang ko. Dagan kay sudan. Unya, anha gi ko sa buwak nga ilang gi dikor-dikor. Di ko wow! Napigi mga pearly shell. Paborito na ko ni. Saang na, bay? Dili, pearly shell. Kibaw magago, kibaw magko. Kibaw magani ko nga. Way, hinungda ng gisugba. What? Bay? What do you mean nga way hinungdan? Ang mga pagkaon nga akong gi-order way hinungdan? Salbakuta! Dili, uy! Kala ba sinugbang nukos? Way, hinungdan. No, wala. Kus, hinungdan. Hindi. Way, hinungdan. Lami mo ni joke, bay. Pagmukao na ka. Ala. Jay. Gusto na, bay? Gusto na. Kaon na di. Nga bitaw ko. Aw. Hey! Wala ko ninyo hapita sa akong room. Gitawagan ta kanina. Ingon ka later na ko. Yeah, later. Kay, yan naman ka. Tutok man ka diha, unggoy. Karon pa ka kita gwapa, og nindot og lawas nga naka-swimsuit. Ganang ka kamaw. Abaw. Inatapaw sa. Di ba siya akong gitanaw? Ako imong kitanaw, oy. Ni anako ang imong mga mata. Wa man good. Naman sa imong bikini nga nahiwi. Bikining hiwi. Ayan, nahiwi. Stupid! Andy, ikaw na. Gibutangan na nakog food ang imong plate. Asa pa imong kinahangkan ha? Kay mag-order ta. Andy? Kisa imong gitanaw. Lo. Sila lagi na si Abi bay. Ug si kuya nimo Dina. Hala, nagoldingan sila. While walking, daplin sa dagat. Ninduta Andy? Wala. Uy, nasa ka? Kapot sa lagi kag dalis ka mo di na bay. Manlakaw sa mo diya daplis bay bayon. Nya, magkupot sa mas kam, magkupot. Kanindot anay. Lo, kompetensya ninyo sila. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!